Hello guys, good afternoon. Mayong hapon kaninyong tanan o kumusta ninyo nga tagsa-tagsa ka mga kahimtang nainintak na asa kapunon. Salamat sa Ginoo sa laing higayon o sab iyang gitugot ka na to nga makapalahimo kita sa pagpadayon sa pagtuon sa iyang mga pulong mga kaigsunan ko higalan. Aging recap sa ato ang part 1 nga gi-upload nga video last week mahigala kabahin na sa Itsapuera ang mga pari sa Bagong Tugon. So atong i-continue karon ang maong panagtuon. This is part 2 sa maong hilisgutan kabahin na sa roles and functions sa high priest sa Daang Tugon mahigala in comparison sa Bagong Tugon sa atong panahonan karon. So atong nasairan sa previous na to nga panagtuon nga sa Daang Tugon ang tabernakulo nga nabahin og tutulo, outer inner og holy of holiest, ang high priest lamang makahimo sa pagsulod mong higala dito sa Holy of Holiest, no? Sumala sa kasaysayan ang maong dapit gialihan kini mong higala o kurtina nga 4 inches ang kabaga aron ang mga katawhan diri sa inner court o outer dili makahimo sa pagsulod dito. Hinunoa ang labawang pari lamang rang makahimo sa pagsulod niini makausa sa usa ka tuig. Mang short, ang tao wala gayud siya ay access nga maka offer og anything gawas sa pari sa Daang Tugon manghigala tungod kay siya lamang ra ang makahimo sa pagsulod dito sa Holy of Holiest nga part sa maong tabernakulo. Apan ang good news mga kaigsoon ng kagigalaan tungod kay sa dihang namatay ang atong Ginoong Hesukristo dito ibaba sa krus sa Kalbaryo sumala sa Mateo kapitulo 27 versikulo 51 ang maong kurtina nga nag-alih sa Holy of Holiest gikan sa katawhan mga higala. Pikas kini matupas bala ang kasulatan gikan sa taas nga bahin padulong sa ubos nga ang implikasyon ini is that God's effort para nga hatagan ang tao og libre nga access aron makaduol kaniya anytime of the day. Namo ni mga higala ang good news nga wala kayo masabti sa uban natong mga kaigsuunan ilabi na sa atong mga pinalangga nga Romano Katoliko nga mga magtutuo nga ang tabil mga higala nga nagulang sa Daang Tugon aron ang mga tao dili makahimo sa pagduol sa Dios napikas na kini panahon sa kamatayon sa ato Ginoong Kristo ug nga ang implikasyon nini is that ang tao ritso na siya nga makahimo sa pagduol ngadto sa Dios. Mahinungdan mga higala sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 19 ngadto sa 22 kaduha gid imong mabasahan ang praise nga nag-agda ka nato pinaagi sa pag-ingon nga tara manuol na kita ngadto sa Dios. Manuol kita ngadto sa Dios. Wa kini makit-i sa ato mga kaigsoonan. So diha nga kahimtang mga kaigsoonan ko ang role sa kaparian sa Daang Tugon na padapli na o nga daghan ka nato mga higala ang mireact ni ini nga video nako nga pasipala o unsa pa to ang ilang gipanulti but-but o naghimo-himo ko og istorya mauni mauna. So maujud na mga kaigsoonan ko bisag unsa pa niyo pagbasa unsa pa niyo pag-istudyo ang Biblia maujud na ang role sa kaparian sa Daang Tugon. Kaduha mga kaigsoonan ko ako isumpay ang part 2 ni ini nga panagtuon nganong niingon ko nga itsapuera na ang mga kaparian sa Bagong Tugon tungod kay ang tanang tumutuo diha kang Kristo. I don't know og nabantayan ba ninyo ni bisan pa diha sa katilingban sa mga Kristohanon. Siguro wa mo nakamatikod ni ini mga kaigsoonan ko nga kamatuoran. Kita nga mga nagdawat na kay Kristo, kita nga mga sunod kang Ginoong Hesukristo. Matud pas bala ang kasulatan, gihimo na kita sa Dios nga katilingban sa mga kaparian. So kini nga verse mga higala, nakot ni siya ni Father Darwin Gitgano. Pero tingala ko nga wa niya gi-explain og maayo. Pero paminawa ko ninyo og maayo, pinalangga nga mga Romano Katoliko ang bersikulo akong basahon og akong explain. Pinadayag 1 versikulo 6. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Unsay giingon sa bala ang kasulatan? Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari. Akini ba nga word gingharian sa mga pari? Adunay dili pari o pag-ingon sa kasulatan nga gihimo kita niyang gingharian sa mga pari, klaro nga kitang tanan mga pari. Wala man ni explain ni Father Darwin Gitgano. Tanan ako nimo. Kinibang pulong nga gingharian sa mga pari, nabay dili pari dinhi nga apil?
Wala. Buti pa sa buot, pari tang tanan. All believers in Christ. Another good news ning akong ihatag sa inyo, mga igsoon. Kitang tanan nga mga tumutuo kang Kristo. Himo ta sa Dios nga mga pari pinaagi kang Kristo. So sa ato pa, ang atong membro, pari po na sila. Dili lang kay si Father Darwin Gitgano ang pari. Sa ato pa, walay dili pari. Tanan gyud pari kay gingharian man sa mga pari. So dinhi mga kaigsoon ko nga kahimtang ang function sa pari, leader sa church sa daang tugon. Maitsapwayra na sa bagong tugon tungod kay kitang tanan ihimo naman tang mga pari sa Dios. Amen. So ako pari na pud ko. Ikaw nga nagtan-aw pari pud ka. Mao nay gingon sa balaang kasulatan, kitang tanan gihimo na niyang gingharian sa kaparian. So ang Romano Katoliko usa ra may pari sa simbahan. Ang mga membro di naman pari sa ilaha. Pero kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, tanang membro sa lawas ni Kristo, pari na siya mga kaigsuunan ko, matupas balaang kasulatan. Ngano, makahimo naman ta sa pangsyon sa pari sa daang tugon. Sa pari sa daang tugon, sila ra makahalad. Sa New Testament, pwede na ta muhalad. Kay pwede naman ta makaduol sa Dios, pwede na ta makadaig, pwede na ta makaampo, pwede na ta makapangalagad, o uban pa mga kaigsuunan ko. Sa daang tugon, pari ra gyud na makahimo ana. Pero sa bag-ong tugon, makahimo na tani ana mga kaigsuunan. Ngano man, gihimo na tani ang gingharian sa mga pari. So kitang tanan mga pari, dili kay si Father Darwin Gitgano ra ang pari. Mao na ang clear teaching of the scripture. Og tungod kay kitang tanan mga pari man mga kaigsuunan ko, aduna kita gitawag nga labawang pari nga mao si Ginoong Hesus, no? Hebrehano kapitulo 4, bersikulo 14 og bersikulo 15. Ligunon ta ang atong pagtuo kay do na kitay pangulong pari nga halang don nga atoa na sa presensya sa Dios. Siya mao si Hesus ang anak sa Dios. Itawag siya nga labawang pari tungod kay mga pari man ta. Amen. Siya ang atong labawang pari o niya ang tanang magtutuo mga pari na tangtanan mao nay giingon sa pinadayag 1:6 tungod kay gihimo na kita niyang gingharian sa mga pari.